Atong topic karon maghisgot kita og true blessings. Unsa man kining mga tinuod nga panalangin? Unsa man kining mga panalangin nga atong naangkon? Kung maghisgot kita og panalangin, daghan kaayong panalangin nga gihatag ang Ginoo kanato. Daghan kayong blessings nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Usahay ang mga panalangin nga atong na-receive, dili nato kini kabantayan nga panalangin na dai kini. Tungod kay ang atong gusto nga panalangin wala pa man niabot. Mao ang mga panalangin nga atong na-receive karon, mga panalangin nga na-receive nato, usay dili nato ma-appreciate kay dili man mao ang gihatag ni Lord para kanato. Pero igsoon daghan kita nga panalangin, daghang panalangin nga atong na-receive, nga mga panalangin nga wala nato nakita o mga panalangin nga atong nakita. Kasagaran nga gitan-aw sa katawhan kadtong mga panalangin nga ilang nakita, kanang panalangin nga ilang na-receive sama sa sakyanan, kwarta, balay, mga tanan nga kabtangan, mga uban pang mga butang nga kanang mga material nga mga butang. Mao nay kanang panalangin nga ilang gitan-aw. Nga kung naak anak nga mga butang, abundant ka sa mga panalangin nga gikan sa Ginoo. Igsuon atong hisgutan kung unsa ang tinuod nga panalangin. Igsoon ang tinuod nga panalangin wala sa butang nga imong nakita. Atong basahon ang Biblia para atong masabtan kung unsa kining tinuod nga panalangin. Kung ang tinuod nga panalangin mao ba kining mga butang nga atong nakita sa kalibutan, mao ba kini basihan sa mga panalangin nga atong gipahimuslan, panalangin nga na atong naangkon nga gikan sa Dios. Kung mao ba gyud kini ang tinuod nga panalangin, nabay gi-mention sa Biblia nga ang tinuod nga panalangin mao kining mga butang atong na-receive, mao kining mga butang atong gipahimuslan. Igsoon nag-ingon diri sa Salmo 127 versikulo 3. Nag-ingon diri, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo, sila ang tinuod nga panalangin. Igsoon, ang tinuod nga panalangin dili sa material. Tungod kay nag-ingon diri sa Salmo 127 nga ang tinuod nga panalangin kanang imong kinabuhi. Mao kanay tinuod nga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Kanang imong kinabuhi karon nga gipahimuslan. Mao kanay tinuod nga panalangin nga gihatag sa Ginoo kaning igsoon. Wala man kay kwarta karon, wala man kay sakyanan karon, wala man kay balay karon, wala man kay mga kabtangan nga ganahan nimo nga maangkon nga maoy basihan sa uban nga panalangin. Igsuon dato ka sa mata sa Ginoo tungod kay aduna kay panalangin nga nadawat sa Ginoo sa matag adlaw. Tungod kay ang tinuod nga panalangin mao kanang imong kinabuhi. Ug kanang imong kinabuhi mahimo usab nga panalangin sa uban. Unsaon man nato pagbuhat nga kita, mahimo usab nga panalangin sa uban. Igsuon, kung ikaw mag-encourage sa uban, kung ikaw magsangyaw sa uban sa pulong sa Ginoo, mahimo kang panalangin. Tungod kay pinaagi kanimo siya maduol sa Ginoo, siya adunay relasyon sa Ginoo, siya magbuhat na sa kabubuton sa Ginoo. Mao kana nga ikaw nga gipanalanginan sa Ginoo, mahimo usab nga panalangin ngadto sa uban. Mao kana igsoon ang tinuod nga panalangin. Ang tinuod nga panalangin mao na ang atong kinabuhi. Mao na ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gitagaan ta niya kinabuhi sa matag adlaw, gi-providean ta niya sa matag adlaw aron kita mabuhi. Mao kanay mga tinuod nga panalangin igsoon. Atong i-appreciate ang tanang panalangin nga atong na-receive sa matag adlaw. Tungod kay kanang tanan nga atong nadawat gikan kana sa Ginoo. Walay gikan sa tao ana. Tungod kay ang tanang butang, tanan niining kalibutan, walay laing gabuhat kundi ang Ginoo. Sa angay kitang magpasalamat sa tanan nga panalangin nga atong na-receive. Dili lang ta magpasalamat sa mga butang atong nakita, kundi sa mga dili ato makita. Tungod kay panalangin kana sa Ginoo. Sama sa atong kusog, sa hangin, daghang mga butang nga dili nato makita. Kana nga mga butang ato kanang gikinahanglan sa atong kinabuhi aron kita makasurvive, aron kita mabuhi. Panalangin kana nga gikan sa Ginoo. Mao kanay angay natong pasalamatan igsoon. Tungod kanang mga butang atong nakita, ato ra lang makit-an o mawala ra na, pero kanang atong panalangin nga gihatag sa Ginoo,
ang panalangin nga gihatag sa Dios kanimo, ang tinuod nga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanimo, dili gid kana mawala. Ug nag-ingon pa siya diri sa Mateo 6 versikulo 19, nag-ingon siya, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Amen. Di ba igsoon? Kung aduna kitay mga panalangin sama sa kwarta, dili gyud mawala sa tong kaugalingon, labi nagdaghan na kag kwarta, nga aduna kay mga kabalaka nga basin unya o unsay mahitabo sa imong kwarta. Apan, ingon si Lord nga, dili kita magtigom og bahandi dinhi sa kalibutan. Tungod kay kung magtigom kita og bahandi sa kalibutan, dili kalikayan nga aduna kitay mga kabalaka isip tawhanon. Kay kung daghan na kag kwarta nga gitigom, ang imong mga kabalaka dili na mawala, basin kawaton, basin unsay mahitabo sa imong mga material nga mga blessings. Mao ingon si Lord sa Mateo 6 versikulo 20, ingon siya, pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa imong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya ug anay nga mukutkot niini ug walay mga kawatan nga mukawat niini. Igsoon ang gusto ni Lord nga imong tigomon ang bahandi ngadto sa langit. Unsa man kining mga bahandi ngadto sa langit? Pwede ba day kita nga manarbaho adto na to i-deposit ang ato ang tinarbahuan sa langit? Pwede ba day kita nga magpadala og mga butang dito sa langit? Magpadala kita og kwarta o unsa mga butang nga gusto natong dad-on ngadto sa langit? Igsoon ang bahandi nga giingon sa Ginoo nga imong tigumon ngadto sa langit. Ang imong pagbuhat og maayo. Nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Magpagamit ka sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay kung gabuhat ka og maayo unya wala ka gapagamit ngadto sa Ginoo, useless ang imong kinabuhi ang gihatag sa Ginoo. Kung sa igsoon, paggamit sa Ginoo, sangyaw sa pulong sa Ginoo, dasiga ang imong pamilya sa pag-alagad sa Ginoo, nga mahimo silang madasigon sa ilang pag-alagad, matinud-anon nga pag-alagad sa Ginoo, tungod kay kana nga mga bahandi ang gusto ni Lord nga imong tigumon sa langit. Ang pag-encourage sa uban, pagsangyaw sa mga maluyahon, mao kanay bahandi nga gusto ni Lord. Nga ikaw nga gihatagan og panalangin sa Ginoo, mahimo usab nga panalangin sa uban. Mao kanay mga tinuod nga panalangin o mao kanay panalangin nga atong tigumon sa langit. God bless sa tanan.